Bisan sa grabing kadaot dala sa bagyong Odette, balik operasyon na ang Lipata Port sa Surigao City. Saruntang dugang detalye sa live report ni James Paulayap nga manukad dinha mismo sa Surigao City. James? Sara, ang maong katikaran gikalipay sa pipila ka mga biyahidor ilabi na katong pila ka semana na nga na-stranded sa Lipata Port. Isa sa mga labing naguba sa paghapak ni bagyong Odette ang Lipata Port sa Surigao City. Ang maong pantalan, usa sa mga dungguanan sa mga kargamento pasulod ug gawas sa Mindanao. Busa pagkadaot sa maong pantalan sa paghapak sa bagyong Odette, libuan ka mga biyahidor ingon man mga kargamento ang natanggong sa pantalan. Ang uban napugos na lang og balik sa ilang agi, apan ang uban miadto sa laing pantalan aron lang makabiyahe. Nangatanggal nga mga atop, nangabali nga mga steel beams. Kini ang gibilin sa bagyong Odette, dihang mihapak kini dinhi sa Surigao City kaniadtong December 16. Apan bisan pa man sa kadaot nga iyang gibilin sa Lipata Port, nadingkamot karon ang Philippine Ports Authority nga mabalik sa mas daling panahon ang biyahe gikan sa Lipata paingon sa Leyte. Gani kining usa ka barge nga naa sa atong likod, andam na nga mudawat sa mga pasahero ingon man sa mga kargamento patabok sa Leyte. Sumala sa PPA Surigao, moabot pa og pila ka bulan ang rehabilitasyon nga pagahimuon sa maong pantalan. Pumunta na rito sila ni Secretary Tugade at saka si General Manager Daniel G. Santiago, ang General Manager namin. So may direktiba sila na dapat lahat ng mga ports ma-clear na at saka ma-operate na. So far ang lahat natin na port, although badly damaged ang Port of Lipata, so ngayon immediately after 3 days na-operate na yung Port of Lipata. Dako ang kalipay sa mga biyahero dihang mibalik na ang operasyon sa maong pantalan. Kining grupo sa mga rider nga gikan pa sa Sarangani ug pauli na unta sa Bulacan, pipila ka adlaw sab nga na-stranded sa pantalan. Mahirap sa amin kasi nakamotor, diyan lang kami sa gilid-gilid nakahiga, etas umuulan pa. Pagdating namin dito kanina, masaya kami dahil walang nakapila eh. Absent usab sa iyang trabaho, kining si Nanay Veronica nga gikan pa sa Batu, Leyte, tungod nga na-stranded sa Lipata Port. Huwat-huwat nito ko kay kuan kana ang office ba pag-ahong kuan leave of absence kuan from 23 to January 2. Dali lang ko bulit. Apan wala pay eksaktong oras sa pagbiyahe ang barge gikan sa Lipata padulong sa Liloan, Leyte. Dapat na mag-ano muna sila, mag-check muna bago mag-travel kasi minsan may mga ano tayo ngayon, lalo na ngayon sir, na may mga gale warning or either mga na hindi maganda yung ngayon yung klima, malaking alon. So minsan hindi pinahintulutan ang paglayag nila ng mga barkos. Sara, gipasabot karon sa PPA Surigao nga bugtong Lipata padulong Liloan, Leyte lamang ang nagabiyahe sa karon. Sanglit nangaguba pa ang pasilidad sa Binit San Ricardo dito sa Leyte. Sara? Okay, daghang salamat ug amping James Paulayap.